nagtibay ka mo tunay. Bulbul sa katay. Nakutak ka pa nga talaga. Anya. May bagay aja nga kalding eh. May mas pulutan na dahil. Pabulutan kalatan, game ka nung bayadan. Punay ka mo taon. Dimpay na ito, nagsisingir ka. Umay. Naman? Unay. Eh, nakapoy ka ang agala ka. Ay nato. Parta ka maakas na ni. Naglaka lang nagala na eh. Apo! Dagtatakaw! Namon Andreson, baga na pa ilaan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Panilam naman sa ako. Na, hindi rin. Tayo mo tenan. Eh, Kan eh. gaya siya kasa sa karga. Napartakan. Katul George. Pinurasan, tanawan. Awas pa yun. Kasi ano yung pinagbagkat ito na eh. Huwag isa pa nakalaglagan nato, ya pa nato i-like. Okay, nagpagduwang. May salat ka niya mo. Suatan, madi mo siguro lugid din mga tangin. Kumadin amab sugmo ni ko ana to yun. Hindi ba kanan kay. Utok. Pero ado na alam mo na istuhatan ah. Awan ni, umpay sa putput ni. 5 piso pa lang nga to eh. Umpay siguro. Adun saan kita man? Naglakati balatong. Ni, nagadun niya. Nagbasit ni, awan. Di pinagudwa, di plastic. Mariusay. Sumusurot ka mo, di jigaan eh. Eh kaya adadong ito tinga banda na eh. Diyan ni ko baka asagun ti kaldeng. Naglawa, ati pagbura, sumusurot ka mo eh. Ni, kanino ba tao? Ayun niya, kanyam. O, kanya gayam, tapos nagre-reklamo ka. Yung garaw. Ito pala to. Pelot tayo. Udot. Eh, kanino ato yan? Talaga pag-deliver ang tati crowd. Kinantik nga road. Manyor. Lawan na titakit noang. Ang damang kwartamon ah. Nay, mano ato nay talaw. Sa nga gusot lang ordadi daw dawatik eh. Nagdakil mo intid na ning. Pau. Pinagaduatan ba? Nagsingpo mo ng timon. Ang dako mamot tikas tangantik ya. Awang pagikak ka. Ito yun eh. Ang dama kitang bangon ta. Lok mo to yun. Umpay mo na yun. Tani adat ko tong tanay. Dito ka agaraw. Dali. Ayun na. Di tayo pasita. May tibukan na ito. Siguro in-esperamti ko ito. Potassium. Boy, potassium. May With tikuan na calcium kayo. agay. With calcium and zinc. With iron. Oo? Yes. Baka kasi spermite. Madi, okay lang nga. Ito, kuha mo adi kami ni. Vitamins ti ko agay. Di balatong. Ah. Gaputi abroad nga main. Kaya awan pasarabo na kanyak. So ato kinartana. Balinggar makisarabo kinantim baak. Barang ikan na mo pirak. Pisti sa ba mapay dati kas jay maki-anti kami dyan tay. Gusto na tata pamayantan na eh. Painumin kalatan. Madikete arak. Kwarta tiket ko. Trabaho ka, tanong magkakwarta ka. Trabaho nga trabaho. Kau magkwarta. Pabulutan kalatan, game ka nung bayadan. Punay ka mo taon. Dimpay na ito, nagsisingir ka. Kadto ko tunay na pe. Hindi ka magburburas sa. Ay na kita man eh. Atak iti matigbulburasan. Nagadunala ko na eh. Kastoya ka partak agburas. Tatayag pagburburas. Kasi mo ulat tati malala ka.
Eh, baka dabubo na mo ta plastic mo, kita mga nalaing. Umay. Naman? Wanay. Eh, nakapoy kang agala. O nato. Partakam akas na ni, naglaka lang nagala na eh. Nagpartakan, magalan. Basta, to gala. Gamay mo kayo. Kaya galati ko nagburas. Ay, nagagrag. Sayang. Eh, ato yun ah. Awang manin! Ay, alam, papapasok, makikita mo nga burbura sa amin na, papasok ka pa ilang bite. Nyamati. Madayo man lang, nagtalikuda lang na yun. Nagpapasok ka mo eh. Siyempre, damaging bitaji assurance ko narigatin, amam. Nagaduti agagayem, panggip ti kwarta, gitakas nga bambanag, utang-utang. Nagdi, amo no, da amnesia dagi daya no, sad-sadyada. Si kapay agad jasin, nagsingirin. Ay, sa bali nga sakit agijayin baak. Talaga na puskol rupa agijayin. Idi umutang da, dapat pasangit-sangit da eh. Tata, si kapay agsangit ngagsingirin. Amon to ikan maminsanin Kasi may araw, lalalo agad di pamilya daw. Tapos ke, awang pa'y may saang da. Tapos ke, bagada, awang balo na gadyan da. Ke problema dajin amo nga problema. O sige, nung sikatid da kwartana, tapos makikita ma di tao, marigregatan, madi ka nga rin makonsensya. Madi mo dagas teg madi no maminsan. Lalo no kasta kita nga banag. Di mo madagdag natin burburasa. Bawasan mo eh. Nay, nakatalikuda ko na, baka papasulan na manay. Samot al-alyat po eh. Ato yun na eh. Gusto ato yun. Well, Baka gungot ay king kanya. Mbay. Maning kanya tayo. Madi, Susukar mo mo. dumawa ta lang. Abay, problema dyan. May patoy, may pabarangay ta. Sa bala, tulad na, king kanya, dumawat ka mo lang. Ano? Di ka pinang garuda Agawit ako, sa punan ni bagot ko. Ni, ang pinakalak kan Trace. Ato na, kudwaan kang tulatan, na madi ka matanagan. Sayang nga pin eh. Marasa ba? Apo, dagtatakaw! Naman Andreson, baga na pa ilaang. Mom, amo ngamin tirik na nati mapabainan, naji walang wala ka, tapos nung sagsabol ka titulong, awan masigam. Ha? Nagdagsin ti pusok mo kasi. So, nagado nga amom. Iinom mo lang atan. May bagay aja nga kalding eh. May mas pulutan na dahil. Pinapaitan. Amoy baga nga takawon tatabak. Hindi ko matatakaway. Isang ordam damagik no sino making bagi. Tam ni, kang kanina gilipagay ni. Andres, pagpagudwa ka ta Magbasit na ala ni. Ate mo, nagbasi na eh. Hoy. Pagkakita sardina sa atoy. Adado ka ba yun? Pinanawang ka lang saglit, adado pa itanalam. Pinagtibay ka mo tunay. Bulbul sa katay. Nakutak ka pa nga talaga. Anya. Pagtipon mo, tabi kain ta. Uy. Bilangan mo ta, pera-perasaw. Pak bumut tayo. Misa-misa. Ikaw mo ta. Kanyam. Kanya. Siyak lang na. Yes, ta. O sige, galakag, dampot ka. Misa. Uy. Pilpil mo gidarak ka. Madi Sige, kanyang gidarak ka kanya babasay. Uy. Basta ni. Nangataw oras malpas sa tao. Tagbi lang ka ta. Talagang alalamang video ko, nadagdag sa kanyang mata. Lao kasi sa duma. Nagwakati ni. Ka, gusto mo kasi anak. Nanda magre-rin to man aja may kukatan. Tiliwan na iya pa na di barangay hall tayo patubos na. Paam taga pa da. Di dan to may pastor nga nalaing takalding da. Ang takip din, tanga ka. Ginong tanukan. Tagaruday. Tawon. Nito mo ka tol. Kuha. Sagpa ko karne. Karnay, Wow, nabalain. muna na yung mas.
Naguhang karne. Atan ni ito kata ni. Tibungan. Atay! Kanta ko mga tanay. Jay. Atay, siya ba? Boy, may sa atan. Buong tao na eh. Na. Oo. Ha? Natang saban, eh, kuhan sa ta. Dipeg May eh. kanina ba? Lingling tao eh. Kunang kuspasitan ka. Bye. Pili ka ah. Dupay maburas na dito. Statue yan, Andres. Kababayin mo eh. Duwatan na. Dati may sigat gatin eh. Pangkwati yung 15 Kulang pay. na yun. Tumpot-tumpot lang na yun. Nagbayag. Nagpututuyan ko na eh. Okay, sige. Kaya na, ibatog mo ito. Apa yung iyaday yung. Bukunin nag... Nagtatagaraw. Nagkudi siya kamutin na, Andres. Kung ano, may muti ko na. Nata. Hindi na niya. Ano niya na nga tao. Hmm. Na, nakota na eh. Atakin niya, dagdag niya mo. May sa mga. Ata, kanya mamaya tan ni. Hindi, kanyang latan. Atay? Uy, Sige, zero. Dagamin tuyo na. Ni! Tamo kayang binalambit ta, pati mga imbabat to eh. Pati, nalak mo na tayo dyan. Kung na mag-ibulbul sa ka, agsag-sagi mo ka mata. Kaya na. Alam mo ito, mamin. Hulihin ka nga talaga. Utakan na mula gayam. Kaya nilalag ka pa. Nutakan lang matata, tamagyot kayo. Alam mo, kulit ka namin eh. Alam mo. Sayang nga. Nagkanang nini. Sayang nga tayo sa panin mo. Buka ay. Bye. Bi, adobid jay. Kung Taman, dulin mo samot ka. Hindi kami. Bantan, hindi. Tan. Ang matatawag ta. Pero kung na ni pagat ko. Tan.